Hello everyone! Welcome back to my channel! For today's video guys, nanasa ko ibang nga sidlay na trabaho. Ngayon sa Baas Manok. So, karon guys, na ako diri sa Barangay Tejero. Siyudad sa Sugbo, no? So, bago na sila nga akong gisudlan karon nga trabaho guys. Tigbantay og bata 163. Say hi, Day. Hi. Say hi. Ano din? Hi, everyone. Kani siya, guys. Muna si Bibi Aya. Ikatulong nga bata. Tapos, ang kinamagwangan ani, guys, to sa probinsya. Ayan, ang ikaduha. Say hi, Day. Hi. Hi. Ano din? Hi. Ako si Aki. Yan guys, first day sa kontrabaho karon. Actually gahapon mi naabot diri guys kay gihatod mi sa apuhan aning mga bataa. And then ang mama ani niya kay ni duty na dito sa Robinson's Galleria. So 10 a.m. to 10 p.m. ang iyang duty guys. So bali alas 10 sa gabi ang iyang out. So kami ra tulo ang habilin diri karon. Ayan. Dili kay siya tantong hago. In fairness, kay matog ning duha tapos way pili sa mga pagkaon, dili arty, di ba day? Uh-oh. Pero ini kabuntag sa iyo lang guys kay iyang mama. Labi na mo duty na iyang mama guys. Kaning ikatulo mo kusog kay mo hilak. Di ba day no? Kani ang buntag guys. Sus ni ayaw siya sa iyang mama. Di siya magpabiya. Ay. Nisibak ang mama. Dahil na ay, say hi! Welcome back to my channel! Oh, how sweet naman! So, muna din ang kwarto dahil guys, nagiabangan ni Geneva. Silbi mo ay mama ng mga bataa guys. So, ayan. Nagkaya mo cart. Gamay rin yung kwartuha guys. Igo rin nga masod mi direng upat. Starring kang silhiglanot. Ay, inday. Ayan, tapos namalit ni gahapon. Huwag banyag kay para na ami makatulgan. And then, diha sa katre, pakita na ko ha. Diha sa katre, dire, kay ang mama sa mga bata, ari dire matog. Ako man tatoy pakatulgon dire guys, kaso, nibalibad ko. Ni ingon lang ko nga, ari na lang ko dire sa ubos, kay basin yan. Magdamgo ta, tapos maligid-ligid, tapos, oh my God, mabugsok katong ulo. Di ba, Dino? Saan lang, Dino? Mabugsok niya. No, magdamgo si atilani niya, no? Munang, arin na lang ko dire sa ubos, no? Tapad lang tantulo ni Inday, no? Ni ate, no? Aki! Kanay bataa, guys. Priyabuyag lang. Wako'y problema ani niya. Kay mutuman ragid siya unsay akong isulti. Butan kining bataa. Tapos, kung abot sa pagkaon manggani, mukaon ragid siya iyaha. Dili na kay siya hasol ba? Ya og patulgon pud guys, matulog ra pud siya iya. Di ba day no? Very good kay nga pagkabata day no. Ana jud. Ayan. Tapos kasabot pud siya guys nga iyang mama wala permi diri kay trabaho. Mag-unsa ito si mama day? Nganong kailangan ni mama mag-work kay para makapalit og kinahanglanon ninyo no, like unsa man? Like toys, foods, no? Magbayad ta og sinina, tapos mga pagkaon ninyo, no? Nya, magpalit si mama nimo og kanang Barbie. Sa Baas Manok na. Tarong na ay pagtuod-tuod ka, makuan ka. Ayan guys, inunanin lang kadak ang kwarto diri o. Tapos na usa ka book ceiling fan sa babaw. Na diha. Butangan ng kartina ni Geneva. Gamay ra gini siya nga space diri guys. Igo ra sa nga masud mi dinhi. Ayan. Napay daghan kitang nagbitay dira. So kanimon ihang kanang uniform sa ihang kuan para trabaho. Kay security guard man siya. Ali diri day mahayang mo day. Tapos anhi mi diri napita matulog guys. Hanigan ni siya kanang habol. Tapos na po electric fan din sa ubos
Di magsilbi wa electric fan kay grabe ka limuot. Igang kaayo. Ayun guys. Itorta mo diri. Kani siya sudlanan sa bugas. Ayan. Maglungag mi diha. Maglungag mi sa rice cooker and then kani mo ay gamiton. Kani mo ilungagon. Kani naggrocery mi gahapon. Dito mi sa SM Cebu. Oh yeah. Namalit mi aning mga noodles o pancit canton. Please ate, unsay sulti? Nasa ha? Pagtangin sa daw. Bubbles ba, right? Asa mo kuha ano dahil? Ilagyan mo, hindi mo lagyan eh. Ano dahil? Nalagyan mo. Naputol naman ang kuwan, anak. Ano, giputol ni mo? Naputol. Naguba. So, and guys. Naguba na, anak. Kani siya na siya napalit nga cheese. Eden cheese. Kani siya pancit canton. Duha ka klase nga pancit canton. Tapos kani na ay ramen. Duha ka buok. Kani siya guys kay noodles nga beef. Ayan, gikuan na ako karon og usa kay magluto ko para panihapon na mo. Ayo day. Ayo diha ka mo. Ayo diha ka mo kuan si Inday. Ato mo to ka pagduwa. Sige na. Ay, arrange to ning balik guys. Ayo bibi. Mga sipat nga bata. Lain na po na yung bata akong ibantayan guys. Oh, see? Bantay bata 163. Yan. Tapos, ang mga gamit sa iyahang mama. Na yung mga lotion, perfume. Sa panadiha. Rice cooker. Tapang sobrang bahaw ganihang buntag. So, di na lang ko maglunga guys para panihapon kay sayang kaayog among usikan. Kani init na. Nagbukal na ni siya. Nag-init kog tubig kay mamainit ni. Tapos ayan, na-stock ng kape. Dire mga tasa. Kani siya guys, kanang sobra na mo ganiha piniritong isda. Kato kong giluto. Kani siya sobra po ni ay gamay nga lumiyagan oh. Sobra sa mong pamahaw guys. Day ayaw ha. Ayan guys, tapos mo ni among palaman karon sa sliced bread. Ayan. Kani siya asin. So, dara among sliced bread guys. Ano yung medre magkuha. Mag-snack may karon. So, bali medyo gubot pa diri no. Kay itlog. Ayan, mauna siya. Kay gamay raman siya nga kuan, abangan. Ayaw diha bebe. Ayaw padul diha aya. No. Ato ka kay kuan ka ng electric fan town simbako. Simbako ka. Magduwa ra jud mo ha. Maluto ka. Oh, simbako. Ay, sad ko iluto. Wala na mo bantay ninyo ko imo ko iluto. Bugal-bugalon ka ha, aki ha. Ayan guys, maoran na siya dari. A few moments later. So, ayan na guys, nakakuta na kong kape dari. Ayan, LA Coffee. Tapos, ang katang sliced bread. Tapos, na ako dari oh. Ibutangan akong palaman guys. Tapos, sa bata, katawan ako ugatas. Ayan siya. Nagtimo na sad. Ang gamayng bata, di mo kaon. Nakainom naman siya gatas. Gatas guys. Hindi siya ganahan mo kaon bread. Hindi no? Ay, kabayo. Ayan. Mani mo ta guys.
para makita ni sila. Ayaw day ha. Mga unta ni tanan, manimo ta. Isarong orasa, hapit karon alas 4 guro. Manimo ta guys. Bugaw na day. Sud na sining dugan. Anday kutawa day. Yang mama guys, alas 10 pa to sa gabi uli. So bale manihapon lang idaan ikaon niya. Ayo dia makuha na. Ano? Ayan. Ay, tara nga de, anak ko. Makita ka sa video lang ako. Na. Inom gatas nila. Yummy? Yummy dah, yummy. Ayo dah. Ayah, di ka mo bread. Ang tanay mo pandai. Panasin mo pan. Ito na, day. Ay, nagkuha na ha. Ayaw ka na ha. Labay. I-throw na kayo. Labay na kayo. Bugaw. Ano? Ala kayo. Hulong ang uwan. Ganyan buntag. Sig uwan diri guys. Kadungon ko sa balita nga. 3 days lang uwan diri. Oh my God. Okay. Kunan pa ginani? Init pang kape. Aya, bread Dili ka? Busog. Busog siya guys. Ipainom na ako siya ganiha og kuan gatas. Nahurot niya ako sa kabibiron. Ayaw pong sana din siya deh. Sweet na silang duha guys, kaya sila man nag-away. I-love niya ang ate. Then no, we kiss ate be. Love ate, love. Ina, love ate ate. Ina. Ulaw siya. Love ni ate. Lima ya bukan Punan pa rin nani, day? Di na? Puson ko rin. Nataklog ka na ginain mo. Oo, kay. Ako ang ibutang. Kabuangan kasi mong manghod, day. Yan, i-close to na balik. Para dili ni siya sudlan sa mga mananak. Tapos ihigot siya. Nabawag na gud ang kaning kuan. Asa dito ang kuan nila. Pero may susi plastic na. Tapos, itangan pag palaman. Ikaw, okay, dili na ka? Ina, yung mong gatas
Doangan niyang ate. Ali. Kuhan ka day ha? Tugpa ka dito sa mong kutaw na. Saon na lang. Kita na nga. Ano na? Ayun day. Ayun duaan. Ay, abo na yung baboy sa una. Hawak na. Nabubog. Bangga. Ano na yung gatas na day? Aya. Bebe. Minaw. Init ka kung kape ay. Tubaan kang manok. Manok sa silingan. Ayun na day oh. Mabuak ha. Naya. Inday. Pagyapo. Nagrapo na sa manang. Ang taong sa basurahan. Inday, mabuak ka day ha. Pero nga pupot ha. Nagsaba na ang manok nila. Ops. So, ayan na guys. Tapos na kaming mamainit. So, dito na lang magtatapos ang aming video. Goodbye! Na thank you for watching. Goodbye guys. Mag-ingat po tayo palagi.